Panimbaya. Nag-work ko as tendera here sa convenience store sa Carmen. Lisod kayo among kahimtang sa kinugitan, busa bahala wala ko nahuman og eskwela na narbaho nako. Gusto nako matabangan ang akong parents sa kalisod. Ang paaging akong nahuna-hunaan, magminyo ko og Amerikano og dato jud. Pero kasagaran ng uyab nako kay driver sa sikad. Nag-chat-chat pod ko, wala kaayo pod makig-chat nga maayo. Unsa man akong buhaton para makakita ko og dato. From, dili na lang ako ibutang ang number. Okay, kay galaan na nalipay mi, kay nakadawat mi inani ka challenging sitwasyon. Pero nalipay po yun mi karon kay kauban nato atong pinalanggang pastor. Yes. And I know, daghan kay siya Sure. wisdom nga Daghan gidala kayo. karon kabuntagon tungod Okay. diini nga problema. Okay, murag lisod-lisod ni ron siya, Charm. Lisod, Lisod ko kayo. man Kay sa- kaning pagpangita og dato. Kay kita, ang atog yung handom nga kung musunod ta sa Ginoo, ang madato, tani dito rin sa langit. Correct. Pero Sige. kaning pagpangitag dato. Ikaw na lang una, Goodwin. Kaning naay panultihon sa mga kanang tambay nga bahalag maestra o nurse basta gwapa. Mao na nga ang uban ko nga mga driver, ang kanang uban ko nga mga maestra Charm para sa imo makaminyo og habal-habal driver. Oo. Pero dili na to na bahalag habal-habal driver basta buutan. Correct. Unya duol sa Ginoo. Unya, pila po ba yung ilang Yes. kuan, ilang income Dagko in na a day? income. Dagko kayo. Basta unay pasahero. So anita siya, anita ni niya nga nangita ka og dato kana putig yung lisura ng mangita tag dato niya. Mato pa niya nga si ka driver gyud mo nang uyab niya. Oo. Oh, da si ka driver. Ang himuon siguro nimo kaning isa nga sikreto magampo ka unya magpaabot ka kanusa nga time nga ihatag na nimo. Pero kung wala man gyud mo abot nimo, kung naay tao nga mabot nimo dili manggaling na dato, naay plano ang Ginoo nga para na sa imo nga kung dili manggali na diha madato ka basin dai sa ulahing mga adlaw madato ka. Ayaw lang dali-dali kay kung dalion nimo madato ka delikado man na. So, iampo nimo sa Ginoo unya moabot na sa imo. Okay. Okay. Thank you kaayo. Dito ta sa Daril. dili kang EJ sa ta kay ganiya rin si EJ kapanukad. Di, wala. Sige, J. Para sa ako, no, usahay na ay insakto nga purpose but sayop ang pamaagi. Siguro, insakto kaayo ang purpose nga imong tabangan ng imuhang parents. But in the sense nga ang pamaagi nga mangita jud ka og dato, naaman tay ginatawag nga destiny. Nga kung kana gid ang imuha, mao gid na siya. So, para sa ako, ang imong kuan diri is unsaon nimo nga makakita ka og dato. Siguro mag-ampo kita nga makakita ka, but magminyo mo nga dili pa mo dato o magdungan mo sa pagkadato. Siguro mauna siya. Maayo po na, J. Pagdungan yun sa pagkadato. Dungan sa pagkadato. Sa mga weddings Pagpanikap. bitaw, ginakuan yun na nga, ang maayo gid nga business is marriage. Kay murag income one of income two. equals income C. Uy, nagagamit kong formula sa math. Pero naman po bagong namin yung bankrupt diretso. Kay puro gastador. Pero actually, ang kuan yun, no, is ang purpose sa marriage. I think it's not to become rich. Yes. It is to build a strong foundation sa usa ka pamilya nga diha ninyo bansayon ang inyong mga kabataan. But before that, Daryl takan Daryl. Daryl. Goda. Hapit na ba ni magminyo? Actually, ako sa kang idaigon sa imong pagkamatinud-anon. Pero sa kaning atong pagkamatinud-anon, ubanan po nato ni siya og pagkadesente o delikadesa. I'm sorry, I have to say that. Now, gusto nimo tabangan imong parents, pero sa imong sitwasyon karon naglisod ka, I think tabangan sa nimo imong kaugalingon. You don't have to necessarily nga kinahanglan jud ka makigminyo mangita kag daot din sigida. First, tabangan imong kaugalingon, acquire some skills, and then apply for a job. Na kung feeling nimo dili ka mo dato sa Pilipinas, apply for a job abroad. Basig dito pwede ka mag-caretaker or domestic helper. And since dako man siguro ang imong makita ito, makatigom ka, makatabang ka sa imong pamilya. And then kani magong makigminyo kag dato. Maminyo kag dato. Gusto ka maminyog dato, murag selfish ra kayo, lain ba? Murag imong giminyuan sa lalaki, ang iya lang kwarta. And since I'm lalaki, masakitan ko ana. You should marry for love, not for his wealth or money. And then please help yourself, and then you can help your parents. Okay. To
give us the kanag yung essential gyud kaayo nga sulbad ni mga suliran atong ipatayog na si Pastor Elder Gulfan. Actually, ang inyong gipang share pulos gyud to mga sound advice kay ang tinuod nga pagkasulti typical ni siya nga kahimtang kining atong viewer karon nga nagpadala sa ato sa Dear Panimbaya. Yes. Murag nag-represent lang ni siya sa bigger bulk of our young ladies. Yes, Kay ang iyang kahimtang mao man gining representasyon sa labing daghan. Naningkamot sila nga ang ilang personalidad mahimo pud untang asset nga makatabang sila sa kahimtang sa ilang panimalay. So walay problema nang mahimo kang ambisyoso nga unta og maminyo man ka, maminyo ka og imong kaminyoon makatabang pud sa kahimtang sa imong kabos nga ginikanan o ka sa pamilya. Pero ang usa ka butang lang ako ikasulti ninyo, we have to learn lessons from the experience of others. Ako mong niya akong i-reveal sa inyo nga this may be alarming but this is very true. May survey nga gihimo sa atong kababayenan nga nang hantok bitaw kanang kining kanang pulo nga hantok na ibaw na mo kung sa meaning ana nangitag paagi ang pinakasayon karon ang exposure, ang sealing of themselves. O ang pinakasayon nga pagbaligya sa ilang kaugalingon gawas sa ilang hitsura kining gingalalay trying to the lack of the internet nga makig-chat sila, mangita sila og mga tao. Ako kang sultihan, ang uncertainty, ang pagkawalay kasiguruhan kung himuon nimo na padayonon nimo na dako kaayo. Kay sa survey sa 100% kibali nga basihanan, less than 30% ang kababayan-an nga milanding og maayong kaminyoon pinaagi sa pag-venture ni anang connection sa internet. Makigkontak kag mga tao nga nimo kaila. More than 70% ang unfortunate situations. Ang ubang mga tao gatan-aw, ang ilang makita kanarang attraction nga naay babae, nagbitbit og anak, katapat tigulang, nga Amerikanong puti, at least bahala nagtigulang basta dollars matud pa nila. But they belong to the less than 30%. They belong to the a little over 20% nga nahimuta nga maayo ang ilang kapalaran. Labing daghan ni ining nagventure sa ingon ana nga paningkamot, naa sila sa unfortunate nga kahimtang kulatado, treated as a slave. Now this is a survey nga international. Naay ubang nasod nga taas ang iyang rate, mubo ang iyahang rate of unfortunate, napoy uban nga nasod nga taas. I'm not going to name countries but I have read that kind of survey nga nag-ingon nga naagi mga nasod nga bantayanan nato kay ang dominance sa kalalakin-an ay uban nila nga sadomasochist bitaw kanang naa sa ila ang kalipay sa pagsakit sa ilang kaparis. Ug matunong kag ingon ana unfortunate kay ka. So ang akong tambag nimo caller nato dinhi sa Panimbaya, ayaw i-venture sa sugal ang imong kinabuhi. Pagpabilin nga ligdong, imintinar ang imong natural nga kagwapa ug ang imong reserve nga gingalan natog babaeng Pilipina. Kay kung isaya-saya nimo ang imong kaugalingon, chances are magukuran ka og daghan nga ang interes ang imo ragyong lawas. Mulanding ka nga unfortunate tungod kay mabiktima kas mga tao nga buot mo tuka bitaw sa mga tukunon. So ayaw ipasaya-saya ang imong kaugalingon sa ingon ana nga paagi. Preserbaha ang dignidad sa imong pagkababae, mintinaha ang imong natural nga maayong pagginawi o kinaiya, maunay pinakamaayong nga market labaw sa tanan. Kung gusto man kang mahalin ka og maayo nga presyo, hinumdumi ang pinakanindot nga salesperson, human salesperson, is ang Ginoo mismo nga naghimo nato. Ayaw suluha ang imong problema. Yes. Pag mainampuon, dalha sama sa Amen. council ni Awing kaganina, iampo ng butanga, ayaw na isuod sa imong butang sa imong kamot. Kay kung mulanding man ka og kahimtang, i-attribute nimo ang nahitabo sa imo sa Ginoo nga maoy nagbuot sa ikaayo nimo. Wow, pagkaindot. Gabi. Nanggahi mi diring Natubag Daryl. ang tanan. Nanggahi mi Daryl diri. Punto kayo, salamat kayo Elder. So, Ug napa kayo. kay mga greetings karon kabuntagot. Well, akong kalipay kaay karon nga niining simanahan naabot ang among igsuon nga gikan sa Battle Creek, Michigan ning duaw sa among parents nga naa sa among panimalay. So kaninyo pa, happy Sabbath. Langga among sister og ang iyang kamanghurang anak si Kevin, a 2-year-old boy. Og naabsab sa balay karon si Apple, who sang with you here about 2 Sabbaths ago. Happy Sabbath sa tanan nga kaigsuonan. Hinaot nga ang adlaw igpapahulay karon mahimong panalangin alang ninyo.
Okay, thank you kaayo, Elder. I hope nga sa sunod na po nga mga Sabado, makauban gihapon ka na mo. Always. Ganahan Basta so na- kayo. basta si Pastor Gulfan. Marag inspired kayo ang morning ba? Nalipay sad kay ko sa mga something's new sa Panimbaya in all sense of the word. Thank you very much for your innovative ideas. Thank you. And talking about new mga kapaglaom o Yes. mga kapanimbaya. Doon tayo bago nga segment diri sa Panimbaya sa Kabuntagon. We would like to bring you sa atong mga kinaiyahan. Mga kaigalaan, ani si AJ Sentides Galvez alang sa tipik sa kinaiyahan.